Sige mo kung kagapili stari bay. Ano lagi siguti bay kay masamot o kasakit akong dughan perti na akong pagkapildihan ang tari wajog ko swerte ang tari. Oh, ako bay sa una bay sus baulang. Pati ko kada adlaw magsigi kapildi ng tari. Ay gani ikaw hapit ra ako yung kada adlaw. Ni ang total mga tutalon nga pildi na ko bay tari karon lang adlaw bay. 200,000 na. Bay, ako ni mo no mag-usab na ka bay. Ako ning hunong panugal bay kay malas kayo. Bro, karon bay, nagpabot-abot gusto kong order sa Lazada bay. Sa may order din mo day. Kanang kuan, babay. Babae bay kung hisgot sa tagbabay bay ako anang idara mao sa akong problema pod bay kay mo order ka nang ngita ko babae nga akong pangasunon ba kay kinahanglan ako mo settle for good ba. Maaari gid. Ako gani kay ako di mo ko hili ng mga diskarte mo. Tan-aro ko sa Lazada mo pili ra ko mga babae. Kita niyo? Oo. Oh. Nay usa perti puti gwapa Scam nay. Wala nga nay. Maasos Asa ko ka? Pero kari akong gipili ba kining naay kundol blok banda ini kining mubo-mubo og buhok. Oh kini sabay kay no nanimbutan diri buutan kugihan. Pero karing gwapa ang tabay. Magbahir ka na bay. Karing gwapa bay kay kuhan man bay kanang Primero pa na mo order. oh maabot ni ron titiyod. Mo to kung ira na bay kung tinuod na kung maabot gyud na bay pero di gani ma-scam juga na bay nya man na kag bayad na. Aw man na oy ako na Agoy! gi kuwara Na nang mangyana bay. Basag magpabayad daan. Scam na. Dapat COD. Anong cash on delivery ba usa ka mo bayad inag-abot sa order nimo. salig ko bay kay buutan man og kugihan. Yan ay gwapa diri bay wa magbutangi og kanang buutan kugihan. Gwapa sa siksi na. bay binuang na ay. Bro 15k na bay. Na. 15 baratua. 15k ra gani no sa LS may mapili sa tari. May ning order tag babae sa Lazada bay. May nang nanatay kanang asawa, scam. pidapyuron, hikap-hikapon. Scam sa lagi na kay brato kay sa babae. Mahal pa man kung pusta na mahal pa man akong manok ana. Pusta samta. Bay dire yung order. Lazada. Lasuda. Di pangalan ng order nimo. Lasuda. Di pangalan ng order nimo Baseng? Ano yung order? Order. Ila niya. Oh, Iboy Palpak. Kaila di mo? Oh. Pangano? Uy, palpak. Ablihi ko na. Ablihi ba mo to ko ba? Ablihi ba? Kana nagtang na ra ba? Nagkanang. Mo to jud ko nag. Nay, bising nanay gas-gas ha mo unsa na dita? Oy. Wani kanang Nagawa sana ba bisig karning baboy. sisipte jud ko ni ogda kay. Mao ba kanibay no bay? Bay kano? Tanaw tani. Ano naman ko no? Ano kisikisik. Gisipte jud ko ni. Asa ko bay? Bay mao yun bay. Bay mao gid man. Pamuhok. Ano sa ang ariyo? Mao ko sa nang Wala nga bisulang kulang na. Ma, nang ako ang nakabutaw ang sulob sa tagpila. Tagpila. Usa ning kuan. Ya bay, ato na ko bay. Bay. Nyasa. Isa ka to ha. Ordere ko ana. Kini. Ibili na ko cellphone mo bay. Yaw kini. So tublo iko kini ko mamutublo ka naman. Ano mo ba bay? Kana ubos na order. Ari sa kanang guwapa, puti okay, puti. Wa man tagi boss batasan na bay. Tukom ka na usam nang batasan. Okay ra na bahala nang mga Lagi. batasan. Di order. Diri, unsa mo order na tuklok na. Ay na. Sige bay, ako pangan ko ande bisig na ipangan. Oh, Mr. Laagan way laglaag. Okay. Karon na mabot. Unya titiyo bay. Bay. Dugay ba? Manila panigikan? Fighter jet sakyan na fighter jet. Kaya ako na ni bay. Sige bay. Kami arma tagong i-order kay guwapa kay ba. Puti. 3 hours later. Induta kay maka-order ka. Wa kabot oras maabot man. Kiniha nagwat-wat gumidere. Fighter jet sakyan aning mga produkto o mga parcel sa Lusuda na. Karang paabot-abot na ko dari. Kaya abot sa turon. Aw na ko. Ay sus. 30 mil na ako 30 mil diri. Ay, sakong Gcash. Ana. Labay, ikaw ang kapag nag-deliver ganina. Lusada ni. Ako ni mo bay. Lusada delivery. Bay ako ni mo bay. Murag lasa lang deliver mo bay kay na napanggang na kasi og tas. Layo apo niya sila eh.
Pusing kayong balay, sir. Patay mahimo, inganam dyan. Mga yung order ko. Mau eh. Man. Makuno ban. Sebab na iro nyo, sir. Ay. Oh, ingana gina sila na may baba. Oh, gyud mo na imong order, sir. Napagi ka ng kapin o nga ka ng kapin. Shit. Kaya anay! Sugat. Huwag ibatasan di ay. Sakto Ikan pa ni China. Sakto ging nakabutang. China panigikan, China. Oh, bay sakto ang nakabutang dito nga way batasan. Be, tangtanga sako. Tangtanga. Kahiya ako na sa kuha, eh. Di madad tangtang. Adarat ay tangtang di ay. Bay. Salamat kay sa deliver ya. Ejika na ko ba ejika? Kapin ni ang bayad ba eh. Bugatan ni mong ipadeliver ba eh. Sa kukuha. Huwag ibatasan di bay. Bay ako yung uli bay. Ejika sa bay, ejika. Jikas ah, jikas. Samanta! Talong ako sa mga bay ha. Marco? Asa naman sa ka? Ha? Asa naman sa ka? Bagayin tali? Bagayin tali? Batasan. Hindi na ko order sunod. Agi. Bagayin tali? Magparepan ko ani. Nya sa. Mangi ko ron sa minta. Ay, kakulag ko! Basta na ka nai! Yaman. Sige ko tunay line. Igor mangi ana oh. Asa, dito, kuita. Kuita. Kuya. Pwede ako nagulit sa mga. Dili. Asa na pagka? Asa na pagka? Adto na pagka sa imong babae, ha? Kasi babay. Sa bagayin tali ba? Nayabog naman na siya ang game. Kano kay Ay, kung itukmod ba? Dapat na ako nimo sa imong tungod di kay kag musulti ka ug asa ka pa dong musulti kayo. Malibang ko. Ah, malibang ka kuita. Malibang ka kuita. Kuita. Ako ilong nimo dali ha? Ako ilong nimo dali. Ako ilong nimo.